Patay diha dayon ang usa ka 27 anyos nga lalaki nga nagmotorsiklo human kini natumba og naligsan diha sa Cebu, South Coastal Road habig na sa barangay Dumlog, Talisay City. Ang report ni Femari Dumabok. Dead on the spot kining motorista human nalatay ang iyang lawas sa usa ka trailer truck nga may kargang 1,000 ka mga sakong simento. Ang 27 anyos nga biktima taga barangay Inuburan sa City of Naga ug mopadung unta sa barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay. Nahitabo ang disgrasya pasado alas 8 ganihang buntag. Sa pakisusi sa kapulisan ug base na sabsakuha sa CCTV nga parihong nagbiyahe pa Northern Cebu ang truck ug ang biktima. Nauna ang truck ug nagsunod ang motorsiklo nga gingong misuway ug overtake sa truck. Sa video makita nga sa dihang anaa na ang motorsiklo sa kilid sa truck kalit lang kining natumba. Pag-conduct na ko kuan ma'am kanang follow-up investigation sa City Tuda Central Command, nakita na ako nga prior sa iyahang pagkatumba na-slide siya. So pagka-slide niya, moto nga timingan nga napunta siya sa likod nga bahay ni Lugit sa katong trailer. So makita sa CCTV nga nauna gid ang trailer. Gasunod siya. Samtang ang driver sa truck nga si Undo Kilmi, 44 anyos, ang nibutyag nga naguol ug nangayo og pasaylo sa kabanay sa biktima tungod sa maong insidente. Apan matud niya, aksidente ang tanan ug nga wa niya una makita ang motoristang biktima. Nakita lang sa dihang padung na kining matumba. Pag outerlane ako, wala pa ko kita niya motor. Anong motora? Pero di anam ko nakabantay nga nimpaka na siya, pero layo kanang distansya na ko kaya ko layo na. No to nga nagabantay ko niya, naigo siya sa wala ako nakita gid sa side mirror niya. Ningkuan siya, ningkarat siya katumba ba? Nitumba ra siya. Mo to niya, lisod na ko brake kay loaded man ko. Kay bugat biya akong karga, sahon man disgrasya. Mga lang yung pasaylo nila sa mga pamilya nga nahitungdan kay sa ako yung side di gid tamayo nga maukat ang pamilya pero kay sahon man disgrasya man gyud nga usasad og rebihon to nilang CCTV dito anak po sila makita unsay tabok tinod nga hitabo ba. Samtang gipaabot pa nga magtagbo ang duha ka habig kasong reckless imprudence resulting in homicide ang giandam nga kaso. Samtang mga to sa City Tuda nga alarming na nga sudlang sa duha ka bulan, upat na ang natalang namatay tungod sa disgrasya sa Cebu South Coastal Road. Gikan sa dulaan sa usa ka gatos ka mga natalang vehicular accident, diin sagad naglambigit mga motorsiklo. Kailan sa mga fiksonan na kung yun ay mga contract, ayaw lagi mas pagsikip. So, madistansya na lagi sila ikan sa mga contract. Kung sa natur sa mga nagmaniho sa mga contract, na kanang outer lane is para gina sa slow-moving vehicle o sa anak ng motor. So, dapat ari sila sa middle lane or sa inner lane. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.